Ito gingawa ni Father Babe nga, gikan ako sa Osaka Christmas party sa CWL. No? Doon ay sila misa alas 2. Pero tungkol kay gusto nila magpabilin ako hangtod sa katapusan sa programa, ang akong papel naman sa misa, coronation silang matron. So, gibutang sa katapusan, naglilingkod ako hasta alas 5:30. No? Pero nalipay ko. Pero noon ako, doon na ba ako laing pamilyano ang DYR Radio Persa. Mawagin ka dito, nangagin ako sa laing nato din. O, tinuod yun, nalipay ko nga, ang ako usahay gipamati ang gihapon, laing programa, no? Nakita na ko mga nawong. Pero sa doon niya ko, kung ang nawong memorize na ko, kung mga nalang na pagpisko, basta pamilya sa DYRF, usa kita ka pamilya. Amen. Amen. Ang akong mensahe, tinood lagi mo ni Father Babe nga, nalipay ming pagbalik niya gikan sa Radio Veritas sa Manila, giasayin siya sa Cebu. No? O pagabot niya sa Cebu mo ato ang pagpangandam sa ato kitawag na to International Eucharistic Congress. No? Daghang mga buluhaton, pero nalipay ming full support, no? Yung Father Babe, 101, no? 105% rocks. So, si Diocese, lain-laing programa o dako kayong tabang bisan pa sa pagtubo, pagpalambo, no? Pag-broadcast, lain-laing mga aspekto kinabuhi sa Diocese. O sayot kita na kining inyong involvement sa DYRF. No? Kinura gingon ni Father Babe, ako natuo sa plano sa Ginoo. No? Nga tungod sa iyang tawag, hindi matawag nga profesyon, no? Nga kapag tanaw ni vokasyon, no? Kaya ang nagtawag Ginoo, no? O ang iyang siguro reward, no? Ang iyang reward mo ay atong kalipay sa pagsayod nga we reach out, no? Sa lain-laing mga tao, no? Visayas, Mindanao, practically, no? Usahay magtawag sila, mag-feedback, pero I know even if they could not give the feedback, no? Pero ako I sincerely believe na abot kita sa kasing-kasing sa mga makabati sa programa. Nga nang gaingigingan mo kini, no? Kay pag 20 years ago, umisto ako sa Cebu. After 1 year, gibalik ako sa Calbayog, sa Samar. No? Dito lagi ako nakasabot pag-ayong ang among Bishop Santo si Piemonte may programa, matag Domingo. No? Ang iyang programa, reflection sa gospel. Pag sayot sa iba na tao may lugo ako, yun, paminaw may permay kay Piemonte. No? Ha? Tingnan ko, may nagpaminaw mo kay Piemonte? Ano yun? Kaya ang broadcast sa Iloilo, nakaabot sa Samar. No? Ang ilang punto, nakatabang nila. No? Ano personal note, pipila ka Mrs. Say may komentaryo nakadungog yapon kay ang ako kon naghandan mi no this morning si Father Scooby taga-Karkar no nindot kayo yung reflection ito kami na ako say si Father Bloy no mga bata na pare naghan tayo mag-research no nindot kayo ang ako basta experience gihapon bunga sa akong prayer pamaladong no? Pero natuo ako essentially believe no nga ang radio no ang inyong boses nahimong bahin sa kinabuhi sa ato mga kaigsuunan. No? Kay tinuod no, sa atong pagtanaw sa radio, no? Praktikal kayo. Bisan naluto ikaw, butang mo niya. No? Sige kang kuminaw. Bisan naglaba ikaw, butang mo radio. Sige kang kuminaw. No? Bisan pandiya lang, no? Basta may contact ba? O iba mag yun ang boses ba? No? Nga madumog ninyo. No? So, ang akong punto, ako una-una, may libro ako nabasa na 5 people I met in heaven, no? Istorya sa mga gitawag na ni Lord, no? So pagkabot niya dito, dagang nagsugatan niya, yung mong pinihimong kwan sa akong kinabuhi, no? Ang akong punto, 100 years from now, ayala kita paggali, no? Nga heaven, mahiban kita, no? 100 years from now, kung dito na sa heaven, I'm sure daghan mga naminaw niya ko nimo. Tinuod, no?
malipay ka man pag-smile, pero tingali, wala silang panahon mag-feedback. Sa iba mag-feedback kahit sayang magtawag, no? Pero if not, let us believe deep in our hearts nga kining atong mga gipugas, no, nga mga pulong, no? Magpamunga ini kayuhan sa kinabuhi kay maayo mga atong gipugas. Amen. So wala akong message, no? Kay Ginoo man ang nagtawag, no, para nato okasyon ini, no? Ihalad nato ang atong tanang efforts, no? Ang atong tanang pangandoy, ang atong tanang mga kahago giman. Pero I'm sure, no, bisan pa atong kalipay tanan, no, for the glory of God. O kung dunay bunga, tulad na to 100 years from now nga dito sa langit, no? Pasalamat ninyo, no? Ang iba nga di na to makilala karon kay for sure mao kini ang bunga sa mayong biso pulong sa Dios nga atong gipanggas, atong gipugas. So kanyong tanan, daghang salamat, no, sa atong pagkahimong miyembro nining dakong pamilya, no, sa Radio Pulsa de Bayaref o padayon ta, no, hapit na lang 500 years of Christianity. Pero na ko gi-request, who knows nga ang Santo Papa mo abot sa Cebu, hindi ta sigurado, pero I pray nga dawato niya ang invitation, no? O kung matabo, okay, salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Pero whatever, no, kung ano sa magipagbuot ni Lord, basta mapinasalamatan kita gasa nining pagtuo, gipugas yapon, unang misyonero, o karon nagpamunga sa lain-laing pamaagi nga kita, bisan lain-laing mga tradisyon, lain-laing mga abilidad, talento, no, nagkaiusa. So once again, no, to all of you, Merry Christmas. Magpaabot kita 2019 nga malinawon o unta mabinugahon ang atong mga gibuhat o salig kita sa Ginoo taliwala sa lain-laing bagyo o anuman nga mga sa atong kinabuhi. So once again, Merry Christmas o advance happy, peaceful, fruitful New Year natong tanan.